Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mingon si Jesus ngadto siya mga tinun-an. Sultihan ko kamo, maghila kamo o magbinatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, para maghimong kalipay ang inyo sa kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na mga anak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan, inikataw sa bata, malimot siya sa iyang mga pag-antos. Kaya malipay man siya na natawa na ang usa ka bata. Usab kini ay may tabo kaninyo. Karon, mag-uol kamo. Apan, magkikita ra ako kaninyo pag-usab. Ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inig-abot niya atong adlaw, dili ko mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang Amahan, muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Adunay mga problema, kaluya, tahidya, kasubo, kapildihan sa kinabuhi. Wala ka na magpasabot na wala na kalipay. Ebanghelyo karon naghatag og pananglitan. Kamo naghilak ug nagbako. Kamo nagsubo. Apan ang inyong kasubo mahimong kalipay ug walay bisan kinsa makakuha sa inyong kalipay gikan kaninyo. Ang mga ibutang bahin sa Kristohanong kalipay mao nga kini usa ka nag-awas ka grasya gikan sa usa ka konviksyon nga ang Dios anaa sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ang Francis nga filosopo, si Teilhard de Chardin, kung nakaila mo, nag-ingon nga ang kalipay kuno mao ang dili masayop nga timaan sa presensya sa Dios. Happiness, presence of God. Sign of the presence of God. Sa mapaagi, ang usa ka Irish nga Blessed Dom Columba, no? Marmion, nag-ingon, ang kalipay mao ang landlog, no? Sa kinabuhi sa Dios. Tawag to God, the voice of God, loud voice of God. Sulod sa itong kasing-kasing. Ang usa ka tao, sama sa kamadre, no? Kung masulubon, kung magsulob siya sa usa ka naw nga masulubon, ingon nga, murag ingon mga bagong nabalo, na biyuda, dili makaangkon nga siya adunay Kristo sa iya kinabuhi. A sad man cannot claim that God is in his heart. Ang kalipay sa pagbato ni Kristo, usa ka dili ikalimod nga panghitabo, o dili matago o makontrol. Ang usa nga dunay Jesus sa iyang kinabuhi,
O sa katao na ang Ginoo siyang kinabuhi. Sa ingon adunay dili mapugnan kalipay sa kinatibuk-an niyang pagkatao. Ang English anchoress, Julian Norwich, nag-ingon, ang kahigpitan sa kalipay mao ang pagtanaw sa Dios sa tanan. No, the perfect happiness is to see God eye to eye, to be able to see God. Kano sa katao, no, sa iyang kinabuhi, komplikado na iyang relasyon, dili may relasyon ngadto sa Dios. Siya makalimot na sa pagigsulti kaniya sa ordinaryong paagi, sama sa pagigsulti nimo sa imong isig katao, like a friend. No? Muna nga si Jesus din ang personal nimo. Muna na siya, ibutang nimo siya gitog to pedestal ba, nga mura bag imong ludhan. Dili na nimo siya daw sama nga uban kanimo adlaw-adlaw. Nga maminaw sa imong mapadayag nimo imong kalipay o kabalaka. Ang tinuod nga kalipay nagikan sa yanong pagbaton ni Kristo matag adlaw sa gagmay mga detalye sa ato ang kinabuhi. No? Sa pisina, sa laboratorio, sa eskwelahan, sa kusina, sa matag dapit diin kita pagigsulti kaniya. Dito kita makakaplag og kalipay sa pagiguban kaniya. See God in little things, no? Sa buhaton nato. Ang kalipay nagagamot diha sa lahom, no? May gugmaong relasyon diha sa Dios. Mahimol kini kung related ta ang Ginoo nato sa kasing-kasing. Ang kalipay agikan kaniya mao ang pundasyon sa tanan nato mga proyekto sa kinabuhi. Dili di kini mapalong. Palundungi kini. Recall instances when you truly felt joy coming from your deep, loving relationship with God and share this experience with someone. Nulumi itong mga panghitabo sa mga kinabuhi. Kaya ikaw, nakatagantag yun ang itawag na ito, lawong ba nga, loving relationship with God. No? Unya, ipaampit ni sa uban. Mag-ampo kita. In your presence in my life is enough to give me joy, my Lord. Ang imo ang prinsesya sa ako ang kinabuhi. Mauna na ang kalipay sa kinabuhi. Oh Mary, I seek your counsel in times of difficulty and confusion. Oh Mary, giyahi ako, tabagi ako, lipagunan ako sa kalibog, ug sa guol, tuduy ako, kung saan ko magmalipayon, uban sa imong anak. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Ama na Anak, Espiritu Santo. Amen. Divine mercy, bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. The bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.